Makuratan gihapon ang mga residente sa Barangay Balangonan, Jose Abad Santos, Davao Occidental. Hilabi na nga permi gihapon silang makasinati og mga aftershock human sa magnitude 7.8 nga linog bisan og kapinduha kasimanan na ang nilabay. Trauma ang gibati sa mga residente. Di ko kalimot yung ani nga kuan na mo sir ba. Dili jud na ako makuan nga. Yung ani amo ang na kuan karon na kahintang karon nga usaba ka wapami ka kuan sa mga kuan mga yung ani gikan sa linog hantod nga nabahaan mi. Alang kang Aileen Leong, labas paghihapon sa iyahang hunahuna ang nahitabong pagtayog niadtong Hunyo 8 ning tuiga. Nalisang sila sa kakusog sa linog niadtong tungura na hugmak ang ilang balay. Sa tent una sila nagtiner sa iyang pamilya. Gibaha pagyud sila niadtong Domingo. Luoy kay akong mga anak kay 5 taon ni sila. Napatug ko yung mga kuan, 4 years old pa ni ako Nagka-kuan mi sa kanang kuan na mo, kanang tong balong-balong na mo dito. Di, kuan ang pamigkad akong hangin, unya ulan. Tapos di na mo malintan niya mo ang pagpuyo ron sir, ba mo ang kuan. Kaning amo ang dagdag na unsa sa amo ang pamilya. Kay isod kay mo kinabuhi ron sir ba nang giabisuhan sab sa barangay sila Aileen nga dili pa pabalikon sa ilang balay tungod sa mga masinating aftershock. Sama sa pamilya ni Aileen, nagtinirsab temporaryo dinhi sa tent ang pamilya ni Marisa Tedik. Tuluhang tud-upat ka pamilya ang nagdasok sa tent, pero luyo ni ini giantos una sa pamilya ni Marisa ang ilang sitwasyon aron lang duna sila'y kapasilungan ug katulugan. Hilabi na karon nga permi magdaot ang lakat sa panahon sa ilang lugar. Lisod yun kaayo sir oy sa ako alang grabe yun kalisod yun kaayo sige lang migbalhin-balhin gikan mi dito sa amo ang balay sa baybay niabot mi dito sa bay buntod unya pagka kuan kay lisod man among tubig dito sir kanang tubig namo lubog kaayo nya layo pa jud so ni lugsong mi diri sa ubos nya paglugsong na pud namo diri sa ubos gibaha na sad mi. Trauma sab ang gibilin sa linog kang Marisa. Kanig yung linog yun sir, grabe yun. As in, dito ko na kuanan sa baybayon, dito ko na abtan sa linog. Ambi na ko matay na ko ato eh. Grabe yun pagkakusog sa linog. Di yun bangbang pagkalinog ato. Tungod sa kalamidad, dagang residente ang apektado nga hangtod karon wala pa makabarog og balik. Apektado hasta ang ilang panginabuhian. Sama ni Vanjo Makilas nga usa ka mananagat, wala pa gihapon siya makapanagat og balik kay giayo pa niya ang iyahang naguba nga pump boat nga gihapak sa dagkong balud ug nagkalilo niadtong kusog nga linog. Dinhi sa Pantalan sa Balangonan nakaangkorahe ang bangka ni Vanjo. Matud niya nagsalig na lang sila karon sa gipanghatag nga ayuda sa gobyerno kay wala siya magamit nga laing panagatan. Sa may guba na yung bangka? Ano yung mga palatik, makina. Eh, pagkalunod na 8 ka adlaw ni sa nakuha, sa panakuha. Sa tanan. Kaya nasuyot man dito sa bangagod. Kalikik sa yuta ba nang sulod. Usa ang Port of Balangonan sa mga grabing naapektuhan. Nangakrak ang kalsada sa Pantalan ug nadanyos ang pipila ka mga istruktura. Nagka-ocean uplift sab sa lugar. Kana daw mo man kanang kuan. Sa una nga katong pagkalinog. Dili kanang hunasan di pa na makita pero karon pag umanaglinog nakita na. Daghan pang residente sa Barangay Balangonan ang nanginhanglan og dugang hinabang. Usa ang Jose Abad Santos sa Davao Occidental sa mga grabing naapektuhan niadtong kusog nga linog. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.